Unsa naman ta ani? Magsige na lang tag-ingon ani. Magsigig budget sa tong kwarta. Inilagay ron ang halin sa tindahan. Ano di magika magkasabot? Una ako no. Nga ako raman mo'y naghatag og kwarta ni Panimaya. Ha? Ug sa bote mo ipasabot. Nga nagpapuhi lang sa mo. Paita. Kadaadlaw na naging sila sa mama ug papa mag-away bahin sa kwarta. Ayaw kalimot, ana. Abi ani eh. Pero sige lang. Pero tinabagay na ta. Basta makahuman lang gyud ko sa akong pag-eskwela. Motrabaho gyud kog maayo para makatabang ko nila. Nak, murag di ka maka-eskwela sa college. Nga naman pa. Di ako kaya, nak. Grabe na kikahinay nga itong negosyo. Nag-eskwela pang imo mga magwag sa college. O dili na ako kaya ang tuition fee. Kung hasta pa, eskwelahon ka pa na ako. Pasensya kikaya, nak, ha? Pa, ngano na ingon man taan ni? Unsa di problema sa to negosyo? Di ba, dili man ta ingon ani sa una? Oh. Ay. Gaba na siguro ni nako, nak. Gaba? Anak. Sige lang. Ay lang ka. Mamawi ko. Basta sa pagkakaroon, mga hayo-una ko pagsabot nimo. Kung unsa may desisyon ako. Huna-huna, nga para na sa imong kaayuhan. Pa. So, tinuod ko di ayan tabi-tabi nga nakalisod ang imong pamilya ni na. Wa ko mahibaw kung diin mo gikan anang balita Pero wa naman siguro may labot ana. Oh, may labot yun, may uy. Kapatuga-tuga kag eskwela din sa private school. Nya, wala mo'y kwarta. Ha? Wa mo mabilong din uy. Nga naman, ikaw ba di tag-iya sa eskwelahan para magbuot ka kung kinsa mo imo eskwela din, he? Oh my God! Ayaw kong igna nga labanan ni mo ni babayan ali. Labanan ako ang mga taong inyong hilabtan, bisan og waysa ninyo. Che! Okay ra ka? Okay ra. Salamat ha. Pero, di ba mga amiga man to nimo? Saon na. Pero dili ko ganahan ng mga amigang traidor. Libakod na kay nagtalikod nimo. Mao ba? Grabiha sad kud. Kaayo. Pero, I think, ikaw, dili makaingon ana, right? Dili na mahitabo. Maamiga or dili na ko batasan nga manaot og tawo. Good. So, amiga na ta ha? Ako din sila eh. Ikaw? Nina. Na, pero day, kay pala bisog salig sa mga ingon anang klasiya sa pagkatao, ha? Nga naman, day. Makakwartahan ba yan na di na makig-amiga nimo kung uyamo tra ka, oy? Day, dili sa ko makaingon ana, uy. Kaysa na pa'y kwarta si Papa, dili man ko mamili og amika. Bas hindi og pareha siya nako. Tinod-anay nga klase sa pagka-amika. O ikaw, basta kay nisulti ko nimo. Lain na ato dahil ba? Mag-out of town si Papa nimo? Ha? Wa man siya moingon. Nga naman? Kuan, kining... Nakita mo ito na ko siya ganina nga nigawa sa inyo nga naida nga malita. Unsa? Tuan na. Nilayas na, oy. Unsa? Nga naman, ma. Ay, dili na magkadi magkasinabot bisag unsaon. Nagsabot mi nga magbuwag na lang. Ay, mauto pagbatad ako. Wa na diha, hasta yung mga sinina. Gibiyaan ta ni Papa. O gang nakapwisit pag yun. Gawa ka niya dadaa. Ako pa'y mo pagkaon ni mo nga dili man ti ka anak. Unsa, ma? Recorded by X Thunder Gaming. Dili ti ka anak.
Anakas kapit sa imong amahan. Pero bisan pa man, gidawat ti ka. Kay kaya man yung suportaan ng among pamilya. Pero karon nga pordoy na ng pordoy ng imong amahan, ay mas maayo pagbulayas na lang pod ka. Ma, Mao ba? Grabe yasa si mong papa, uy. maubit ang naglagot ko niya. Siya may hinungdan ko ganun na ingon ani akong kinabuhi, tay. Mao di galahi ko na pagtagad ni mama din ako. Kumpara sa kong mga igsuon. Ayaw ka bala ka din, Nina. Akong hangyoon si mommy ug daddy nga dinhi na lang una ka stay sa amo. Sure ka? Yes. Well, dako man akong room. O, malipay sad ko kay naa ka nga kauban ako pirmi. Salamat kayo, Lay. Pero, okay na ka na si mong ginikanan, day. Way problema, day nina. Kung unsay gusto sa among anak, amo gining ihatag. Thanks, Dad. Salamat kaayo, Tito. Kaswerte ni mo si mong ginikanan, Lay. O, gistoryahan ako nila bayan sa imong kahimtang. Ano kung sad kayo kung di ka makapadayon sa imong pag-eskwela? Maong nakaunahon na mi nga kami mao mo pa eskwela og tiwas nimo. Tinuod, Tito? Salamat! Salamat kaayo, Tito! Asa naman ni Slay? Kanina naman unta mi namuhi. Wa pa man dinis sa mong abutanan. Huwag ka tunga sa imong uyab. Excuse me? Oh. Wow. Kagwapo. Sorry ha. Sa'yo pa nga ako pag-approach nimo. Gani na ramag ko nakabantay nimo nga nagbarog ka din eh. Nagpaabot ka sa kamika. Og FYI, wa ko'y uyab. Sa imong kagwapa. Huwag yun. Asa ko tuo. Uy, sama to siya? Mukalit lang tungaw niya, mukalit lang sa glakaw. Wait, klaro. Dili naman hinoon ko makatukoy. Sige, balik-balik sa kung una ang naong at totohana. Mysterious kayo siya para na ako. Ay, ambo. Naunsa ka diha, uy. Day! Giaksap ni Kian ako friend request. Kian? Kita ba na ba? Hala, kanang gwapo sa tong school, good. Wait, pakit anti ka ha? Kani ba? Kani siya? Ayaw kag ingna nga, wa ka makabantay na niya. Siya? Siya man itong nituol na kong hapon. Kian di ang pangalan. Hoy! Nakasabot ko kung ano nakatutok kag maayo niya. Kay gwapo masagod kaayo siya. Pero, hoy, ako rin siya ha. Kasabot, ako rin si Kian. Lay, Happy naman yung GS prom. Pag-prepare na mo, ha? yes sir. Nina, kuya doon niya magpalit gown for JS prom. Ha? Uy, ikaw lang day, uy. Okay na ko. Napamang ko yung mga dress before. Mawalan ta ko sa loob. Okay, sige. Inig-lunch break, kay makipanglakaw ka ni Daddy. Magpalit ko. Pwede mag-share og table, miss? Si Kian. Wa di ay laing available nga table? Occupied na tanan? Okay ra? Sige, lingkod. Ay, salamat. Nakabantay ko ba? Nga, pwede na lang kang maabtan ako nga mag-inusara. Okay, close friends? Naaman. Pero mas kinahanan sa ko mag-inusara kay mas peaceful. Ikaw? Anong nag-inusara naman sa ka? Parehas sa imong rason. Magkasinabot ita kung mao. Abi nimo, murag gid og na something nimo, miss. Kada kita nako nimo, murag na mo magnet nako nga mudul ko nimo. Ha? Ug interesado ko nga makaila pagi ko nimo.
Pasensya na pero kung sa may plano nimo, wa pa na sa kong nahuna. Excuse me. Sama ko eh. Nang ginayang mo ko sa kong gibuhat nga nalikay ko ni Kian. Pero, mas maayo sa to. Lisod ang makitaan mi nila eh. Basig lain nun ni pagsapot. Huwag malain sa dunya siya nako. Ang gonon ako. Paspas kayo ang akong heartbeat basta naa siya. Nga naman ka. In love na ka, day. Ah, in love gid yun? Bago pa gani ko nakailan niya? Why? For your information, di na sa gidugayon o sa kabag-uhon pa lang. Kung ma-in love gani ka, day, ma-in love na jud ka. Day. Grabe ka busy ang mga estudyante para sa prom. Labi naming mga senior na. Kaya last prom na ni Namo. Pero ambot eh. Ganong murag tilim ko excited. Oh, sige yan. Siya ka na nagpadung din eh. Hindi ko subasad ang akong heartbeat. Uy, nibalik mo siya siyang aki. Naglikay sa siya na ako. Day! Oh, Lay. Ganun sa ka, uy. Nano kay Paris sinig prom? Sige sa man. Si Kian! Ako na siyang gisugot! Nanguyab din siya ni mo? Oh! Nahibong bitaw ko nga kalit lang siya panguyab na ako. O niya, lain sad kayo mapadidi pa ko. So, mao to. Kami na. Nina? Bilib ka siguro kay kasi mong kaugalingon, no? Unsa? Napakipinaingon-ingon ako nga interesado ka na ako. Unya pagkasunod adlaw, uyab na din mo sa kong amiga? Ni Lay? Nagkasabot ko nga naglikay ka nako. Di sana ko batasan nga mamugos. Pero ayog lain na. Ayog lain na sa pagsabot nina. Kaya tinuod lang itong akong gisulti nimo nga interesado ko nimo. Sa tinuod lang, murag na in love ko nimo. Pero ako may bawo kung ganong likay ka nako. Sorry, Kian. Pero dili ta pwede. O, ang kuno na ako nga nakagusto sa kunin mo. Pero di nila takuto ba? Nina, Just a girl caught you right. Here I am, all alone. Sa tinuod lang, lisod kayo para na ako nga mulikay ni Kian. Pero mas gihatagan ako og importansya nga mong friendship nila eh. Dako ko ugot ang kabubuton niya og sa iyang pamilya. Maong mas gipili na ako nga maglikay na lang yun. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN.